Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pagbuwag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa 2 ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi nga mohatod kahayag, paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang tulumanon Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Og magapanghinaot kami nga anak kamo karon sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo ay magamit natong puhunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Ug kung may basahon man nga referensya, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia ug kini mga pagtudlo ni Master kanamo ug padayon sa mga among gitudlo diya kaninyo. Og nining tungura, among mga mainitong pagpangamusta, no, sa tanang mga membro sa PBCM compound nga kanunay nagsunod niining mong programa, ilabi na sa mga chapter president sa ilang pagpahigayon sa nagakalain dapit sa pag-angko nila sa mong radio station para maialagad kining maong programa. O amo usab nga mainitong pagpangamusta sa mga kaigsunan diri dapit sa Gingoog City sa ilang pagsunod og diri sa dapit sa Balingasag og diri dapit sa Benitinan og diri dapit sa Aplaya, no, asaan Misamis Oriental, diri dapit sa Baybay, kumusta kaninyo? Og sa mga kaigsuonan diri sa dapit sa Taguluan, kang Brother Jerry Edkila, kumusta nimo, brother? Og sa tanan nga mga kaigsuonan nga nia diri sa dapit sa Cagayan de Oro City og dapit sa Opol, no, kumusta kaninyo? Og labi na kang Attorney Samuel Arnado, kumusta kanimo, attorney? O kang Brother Tinoy Palapar diri sa Lingating, Baungon, Bukidnon, kumusta? Og sa chapter president nga si Ranisa Alporque sa Cantabaco, Alimango, kumusta kaninyo? O kang Sister Victoria Docina, ingon man sa imong bana diri sa dapit sa Toledo City, Sister Docina, Sister Vicky Docina, ang usa sa mga chapter diri sa dapit sa Toledo. Og alang sa tanang mga kaigsunan nga dili nato kalimtan ang atong mga binulan nga paghatag para sa paglikom para sa PBC Palace reconstruction. Og labi na nga dili pod nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon sa pagtambong sa sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna: ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang ginatawag og Disyembre 29. Og nini karong tungura, mga paila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo, mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katambayayong karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igapadagat diha kaninyo. Ug sa dili paglangan, ihatag ko pa kamos magpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo nining atong tulumanon. Matag adlaw kita nga Domingo, mga kaigsunan, sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong sibihan sa RP Index KO Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live usab kita sa Facebook, mga kaigsunan, ug makita ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab nining simihan sa RPN DXKD Dipolog, mabati usab ang programa sa PBCM matag adlawng Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Mga kaigsuonan, live gihapon kita sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Og dinhi nining maong sibihan sa RMN DXDR Dipolog matag adlawng Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na kini sa 23 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Butong, Pinamungahan, Cebu sa DYRR Radyo Natin, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon, masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabhion. Og dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi usab sa Valencia sa DXRC Radio Comando, alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon matag adlaw gihapon nga Domingo. Dinhi sa Malaybalay City sa Rimin DXMB, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug mabati dinhi sa FM station sa Valencia sa maong ra gihapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon sa radyo natin, alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa Arimin DXPR, alauna ngadto sa 1:30 ang takna sa kapunon. Dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DX MMFM, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental, mabati usab ang programa sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi. Dinhi sa DXRU Radyo Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente, Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Gingoog City sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe, 0917-811-8882. Ang mga pagpangumusta namo sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America, ni Sister TC Kuliat ug ni Sister Lily Kuliat Peterson, ni Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America, og from Alabama and Tennessee, from West Virginia and Maryland, United States of America, sa mga Juanito and Justina Makito Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagkasudong sila kanato or kanamo sa among programa via Facebook Live from United States of America. Ambrosio Brano and family, ug man ang atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, nagkapatalingog usab uban sa iyang pamilya. Og sa tanan nga nagapaminaw og nagasud-ong kanamo, kalakip na kamo sa among mga pagpanimbaya. Karon sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na, mga mahal na mong tigpaminaw, Brad Ronnie, Brad Ronald, ang ato karong paghisgutan ang bahin sa pagtubag sa giluwatang pamahayag sa maong pastor sa Seventh-day Adventist nga nanuka diri sa Dipolog sa gisibihan nga DXKDRMN, no, alas City, Brad Ron. RP Index Kidi, alas 7 siya, Reverend, ngadto sa alas 8 kay nagsunod ni siya sa atong programa ato alas 6 ngadto sa alas 7. Og ang atong mga pagtubag, Brad Ron, daghan man ang gibuhian nila nga mga isyu o daghan ang iyang gibuhian nga isyu. Pero ang mga kahigalaan nga kung magsunod lang gid sila, makalaom nga kanang tanan ato mga tubagon kana ato na kana ganing natubag ang uban, Brad Ron, o nagbalik-balik na lang gani siya. Tinuod ka na. Og ang atong paghisgutan una, usa sa mga pamahayag ni gitawag og Nanay Tano ni Bendilio, natingala siya, Brad Ron, ngano daw nga nahisgutan ang iyang pangalan diri sa atong gisibyahan. Ang atong paghisgot kay kung magwali si Bendilio, kung magbandilyo na, doon ay mga portion nga mo contribute siya. Unya sa pag-contribute niya nga murag muuyom pud siya sa hunahuna ni Bendilio, gani ang ato man nga pagkutlo nini gibase nato kay nag-ingon man siya nga maayong laki kuno ni Bendilio. Unya matingata nga kini nga maayong laki gihulman namo ang imong katungod nga pwede ba mangutana ka ni Bendilio kung maghisgot ta sa basahon nila nga gidili ang pagbinastos, makita man ni karon. Pero ato sang pamation, paminawan, mga mahalamong tigpaminaw, ang giluhatang pamahayag sa pagkonversasyon nila, Brad Ron, ni gitawag niya og Pero ang nanay uban karong nangangkon nay, Nanay Bibitano, na sila no? po Diyos, labi na nang nasasaan, di ba na wala na natao sa babaeng birhen, natao na sa babaeng na virginan. Ah, mo lagi. Ah, sige na, pastor. Ano, murag nakakuha na gyud ko nimo. Ay, gyud ka mo storya. Ay, gyud ka mo wali gyud pod. Ah, Ay, okay. gyud gyud ko nimo. That's why bitaw sa owner ko nimo reactor ang pagkaro ako ni palag nimo ha. Pero ang uban karong nangangkon nay, nga sila po Diyos, labi na nang nasasaan, di ba na wala na natao sa babaeng birhen, natao na sa babaeng na virginan. Ah, mo lagi. Ah, sige na, pastor. Ano, murag nakakuha na gyud ko nimo. Ay, gyud ka mo storya. Ay, gyud ka mo wali gyud pod. Ah, Okay. Okay. Ato nang nadungog nga maayo gyud daw kuno ni siya mawali. Mao tong iyang reaksyon, Reverend, sa sige niya reaksyon. paminaw ni Bendilio kay usa man siya sa reaktor ni Bendilio. Matod pa niya si Bendilio may gyud muwali, may pud mo istorya. Na karon ang question diya, Brad Ron, kay maayo mo day siyang mawali, mong nag-ingon mi pwede bang mangutana ka anang maayo mawali kay magsige man siya og binastos diri sa dapit sa among magtutudlo, bisag unsa na lang maghisgot og labi na tong atong ehemplo nay atong ehemplo, Brad Ron, nga ang kanta nga "Usahay", matud pa niya sama kunos kanta nga "Mitulo Na". Nagpataka man lang taong kag mitulo na kang maksurban man ang imong gihisgutan oy. Naabagoy kay imong gitiaw-tiawan, naabago na sa kanta nga naguluhan og "Mitulo Na" ay pagpataka, Bindilyo oy. Kinulukoy lagi. Oh, nagkinulukoy mo nang atong giingon nga maghisgot mi og mura man ni siya plaka nga guba nga sama sa kanang "Usahay" ba nga kanta, "Usahay nagadamgo ako", pag abot dito sunan nganong gitiaw tiawan, unya nagaras man mm. Dito lugar sa nagaras nganong giti giti giti, ingon din siya kinsa lay hilig og giti o tanawara tanawara. Og atong mapamatian unsa ba ang patakaran nga gitudlo ni Ellen Goldwhite. Maong ato siyang gi-challenge ba ron nga pwede ba imong pangutanon nga kung kining imong gihisgutan nga mga paglitok-litok og bisag unsa, kung dili man day ni bastos, unsa man day matanga ang bastos nga gidili ni Ellen Goldwhite sa ilang basahon? Hay ang prueba ni Brad Ron. Okay, atong basahon ang ilang mismong basahon, Reverend, nga dunay gitugon si Ellen Goldwhite kining pastor si Bendilio, kuan man eh, ito'y ra man ni Ellen Goldwhite kay kini si Ellen Goldwhite mao man ni ang iyang founder. So atong basahon sa ilang basahon mismo nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina 75 ang tugon ni Mrs. White nga atong mabasa, mga punto lang. Giingon, "Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini silang tanan gikan sa matag sinulat." Na. Klaro kayo, Brad Ron, kay makita man ang word diha sa maong basaw, no? Nga, dili kita, unsay gihisgutan, Brad Ron, dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pagpamahayag kung Makita po daw kini sa ilang basahon, di po tugutan ni Ellen Goldwhite. Palaon daw kini gikan sa tanang matag sinulat. Na ang pangutana, Bendilyo, dala sa imong pangutana na gitawag kag Nanay Bibitano mo nang nasangpitan lugar ka. Pwede ba imong pangutanon si Mr. Bendilyo nga nagbandilyo kung doon na may basahon nga nagpamatod nga gidid-an sila sa pagbinastos, unsang matanga sa pagkabastos ang gidili kung Kana. dili man di ay bastos ng iyang gipamahayag? O mo na ang angay masabtan. Pero mayong timan-an, Brad Ronnie, Brad Ronald, nga kung magisgot ta og kaalam sa Dios, ang mga katawhan sa Dios adunay ginatawag og makabaton sila og kaalam nga gikan sa Dios. Pero saon sa bang paagi, Brad Ronald, mabatonan ang kaalam kung gusto ang katawhan sa Dios nga makabaton og kaalam? Sa unsang paagi? Atong pagabasahon, Reb, sa Biblia dinhi sa Panultihon kapitulo 9 bersikulo 10 lapos sa 12, pero balik ka, ato lang nang i-kuadra ng 12 paulahi. Ingon ini ang atong mabasa, Reb, sa 10: "Aron ka magmaalamon, una sa tanan tahuron tahura ang Ginoo. Kon hisayran mo ang balaang Dios, batunan mo ang panabot." 11: "Ang kaalam makataas sa imong kinabuhi." 12: "Bulahan ka kung aduna kay kaalam ug ikay magantos kun isalikway mo kini." Kumao matin-aw ang gibasa sa maong kaubang ministro nga sa Biblia matin-aw sa Panultihon nga kung saon sa day paagi nga mabatunan ang kaalam. Sa gibasa ni Brad Ronald, matin-aw nga ang pahayag nag-ingon nga sa gipakita sa 9 nga nag-ingon nga aron ka magmaalamon, una sa tanan tahura ang Ginoo. Kung hisayran mo ang balaang Dios, mabatunan mo ang panabot. Kung masayran kuno nato ang balaang Dios, mabatunan gyud kuno nato ang panabot. Ngano man kay nagingon nga ang kaalam makataas sa imong kinabuhi, makapataas po daw sa kinabuhi sa 11 sa kapitulo 9 sa maong Panultihon sa Maayong Balita Biblia. Ang kaalam makataas sa imong kinabuhi. Bulahan ka kun aduna kay kaalam. Bulahan data kung dunay kaalam radon. Ginoon. Unya, og ikay magantos kung isalikway mo kini. Na ditay antoson hinuon radon kung isalikway nato ang kaalam sa Dios. Iyang pangutana, sa Dios bagyon makaplagan sa tao, brethren, ang gitnatawag og tinubdan nga kaalam nga gikan sa Dios? Sa Dios bagyon makaplagan sa tao kanang tinubdan sa maong kaalam, brethren? Sa Dios gyud, Reverend. Niya basahon nato ang prueba niya na mao lang gyapon ang Biblia nga Maayong Balita Biblia kon Bibliang Katoliko nga kung gamiton sa pagbasa, Rib. Ani ko mobasa sa Job kapitulo 28 bersikulo 20 nya ikama nato sa 28 ang pagbasa. Unahon nato ang bersikulo 20, di ba? Nahon nato ang 20 din itong isunod din ang 28 nga bersikulo sa kapitulo 28 sa Job gingon. "Nanhain man di ay ang tinubdan sa kaalam?" Giagig pangutana kung hain daw ang tinubdan sa kaalam. "Asa man nato hikap lagi ang pagsabot?" Oh, matinaw. Doon ay pangutana, hain man day makaplagan ang kaalam, diin man day magagikan ang tinubdan lugar sa kibali sa pagsabot. Pagsabot. Oo, gitubag gyapon, Reverend, kung hain kini makaplagan ang tinubdan sa kaalam ug ang hain hikaplagan ang pagsabot. Niya nas 28 nga bersikulo gingon. "Ang Dios miingon sa tao." Panangutana man lagi, dunay pagpangutana man lagi sa tao. "Kadluki ang Ginoo aron ka magmaalamon, biyai ang daotan aron ka makasabot." Busa, mga mahalamong tigpaminaw, ang paghadlok di ay sa Dios o sa Ginoo nga mabatunan nato ang pagpanabot kung Mahisayra nato siya, unya bulahan kita kung aduna natay kaalam og ang kaalam makapataas pod sa atong kinabuhi. Unya og isalikway taning kaalama, brethren, nga didto di makaplagan sa Dios kay siya tinubdan ining kaalama. Magantos daw ta kung isalikway nato ang maong kaalam. Eh ang mahitabo kung wala ta sa kaalam sa Dios, brethren, ang mahitabo dili na kaalam. Kalamlam na ang mahitabo niya na. Kalamlam na ang mahitabo, sakto ka. Pero sa unsang paagi mabatunan ang kaalam gumikan man sa pagkadlok sa Dios? Sa unsang paagi ang tao ipagkadlok sa Dios para mabatunan niya ang tinubdan sa kaalam nga gikan sa Dios, Brad Ronald? Ani Areb, akong pagabasahon sa nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Ingon ini ang pagpahayag nga nakasulat sa balaang kasulatan. Human ining tanan, Kapitulo 12, no? Bersikulo Kapitulo 12, 13. versikulo 13 Oh. sa Ecclesiastes, ingon ini Reb. Anak, ani apay angay mong at 13. Human ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti, tahura ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo, kay maura kini ang tuyo sa pagbuhat sa tao. Okay, mao na sa Biblia nga maayong balita Biblia. Eh kung sa Biblia naman nga Seventh-day Adventist, giunsa na kana sa pagkasulti, Brad Ronnie, kanang gibasa ni Brad Ronald? Okay, basahon nato ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, pabotas Biblia sa mga Seventh-day Adventist Holy Bible gingon. Kini mo ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na. Kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibok nga katungdanan sa tao. Sa 14, kay pagadad-on sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang mayo kun bisan ang dautan. Busa ang pagkahadlok diay nga buhaton sa tao ngadto sa Dios din, ang Dios sa nabasa sa Biblia mo'y tinubdan sa tanang kaalam, Reverend. Makita nga mahadlok ang tao sa Dios pinaagi diay sa pagbantay sa sugo. Sa ato pa mabatunan nato ang kaalam, brethren, ug ang ilhanan, nahibalo ka sa pagbantay sa mga kasuguan, no? Tinuod. Unya napod kay kaalam. Dili kay nagbantay ka sa kasuguan unya wala kay kaalam. Oh, dili mabulag ka ng duha. Pero oh, bisan pa sa SDE Bible kon Seventh-day Adventist Church nga atong gibasa nga Biblia, no? Nakaron kay mao man na nganong sa Dios man dito makaplagan ang tinubdan sa kaalam, nganong tuwa man niya, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Ani Areb, akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 12 bersikulo 13. O Ingon ni sa Biblia gapon nga ginatawag og Seventh-day Adventist Church. Oo, Reb. Ani akong pagabasahon. Sa Dios anaa ang kaalam ug ang kagahom. Ang tambag ug ang pagsabot anaa kaniya. Kung mao, matin-aw nga sa Dios anaa kaniya ang tanang kaalam, ang pagsabot ug ang pagtambag ana kaniya. E kung tao ka sa Dios, dili mahitabo nga makulangan ka sa maong pagpanabot kay naa man niya ang maong kaalam. Na kay siya man ang tinubdan sa maong kaalam, bradron. Tinuod ko na. Pero para gyud mahingpit nga mabatunan ang kaalam, bradron, sa unsa bang paagi gitudlo sa Biblia para kung masayran nato ang balaan nga Dios, makabot nato ang maong tinubdan sa kaalam ug ang pagkalok niya pinagi sa pagbantay sa kasuguan? Okay niya ang pahayag sa Biblia sa tinun-an sa atong Ginoong Kristo may kuhaan ta sa pamahayag, Reverend. Sa Biblia gapon nga Mao lang gyapon nga Biblia paborta sa Seventh-day Adventist Holy Bible. Santiago kapitulo 1 bersikulo 5 ang akong pagabasahon gingon. Og kung aduna man kaninyo'y nakulangan og kaalam, Papangayua siya sa Dios nga nagapanghatag ngadto sa tanang mga tawo sa managayaon gayud og sa walay pagpamuyboy, og kini igahatag kaniya. Matinaw sa gibasa ni Brad Ronnie nga kung doon naman di ay nakulangan sa kaalam, ito sa Dios ipapangayo ang maong kaalam. Oh. Di kung nakabaton og kaalam, dili na mahitabo nga ang kalamlam pa mao ang maisulti, Brad Ron. Tinuod kana, Reverend. Nakaron, kung pangayoon sa Dios ang maong kaalam, pangayoon sa tao diha sa Dios ang maong kaalam, din mao siya tinubdan. Ang Dios ba magtudlo ni anang kalama, Brad Ronald? Koreb, ang Dios magtudlo gyud sa kaalam sumala sa atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 11 bersikulo 6. Ingon niini ang atong mabasa. Sa Biblia naman, Sa Biblia na 70. 70 Adventist Church. Church. Ingon niini. Og nga tudluan kaniya sa mga tinago sa kaalam, kay kaniya sa pagkamasinabuton walay makatupong. Busa hibalue nga ang Dios nagapaningil sa labing dyutay kaysa silot nga angay sa imong kasalanan. O di ba tin-aw, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga tuluan data sa Dios sa mga tinago nga kaalam. Pero sa Biblia, Branon, pag mabatunan na sa tao ang kaalam sa Dios nga siya ang tinubdan. Unya mahibalo na pud ka dayon sa pagbantay sa kasuan. Eh ang pangutana, gipasulti ba ang kaalam sumala sa Biblia sa Dios? Gipasulti ba ang kaalam sa Dios kung sa unsang paagi siya ingon nga kalig-on? Gipasulti ba? Oo, Reverend, kining kaalam gipasulti sumala sa pagpahayag sa Biblia. Basahon na ako, balikan ta pagbasa kining Maayong Balita Biblia, ari ko mobasa sa panultihon sa pahayag ni Haring Salomon sa kapitulo 8 bersikulo 11 ang atong pagbasa, Reb, ngadto sa 12. Ingon ini: "Ako ang kaalam." Sayod ta nga ang kaalam mao maning ang tinubdan ng Dios man. "Ako ang kaalam, mas maayo ako kaysa mga alahas, walay ikatandi kanako sa kabililhon og kaanindot. Ako ang kaalam ug laom akong panabot, may kahibalo ako ug may panabot nga mahait." O kita mo na sa Biblia, pag mangayo tag kaalam di sa Dios ba doon, ipasulti pa ang kaalam nga ang kaalam mas maayo pa kaysa mga alahas. Tinuod. Walay ikatandi daw ni ana, ha, di sa ato pa mahait na daw ka og salabutan anaa kanimo ang kahibalo kaysa gibasa ganina, Bernon. Tudluan mo ka sa Dios sa tinago nga kahibalo, butang nga wala mahibalo eh mahibaw-an na nimo. Di sa ato pa dili ta magyama-yama, dili ta magkapakapa lugar, Bradron, no, sa pagpamatod kay ngilad kayo, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, nga tao ka sa Dios, ha, nagpataka ka sa mga pagpanabot. Unya kung pasultihon ka, tao ka sa Dios, unya maghingalan kag piki karon, atong tan-awon ang paghingalan natong piki sa atong isig katao og kanang imong gingalan. Basin ang nagalan maoy mo mo mahimong piki og maoy mo mahimong mupaka na. Nabay gipakita sa Biblia isip ehemplo, Brad Ronald, nga nangayo og kaalam, nangayo og kaalam ngadto sa Dios? Do na ba sumala sa Biblia? Ani, Areb, dinhi sa nakasulat sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 6 kama 15. Ingon niini ang atong matagad sumala Sa nga Biblia, nakasulat sa Biblia. Maayong Balita Biblia, di ba? Oo, Reb. Maayong Balita Biblia Biblia. Akong pagkabasahon, giingon sa bersikulo 6: "Ang gikinahanglan mo mao ang matinuod, matinud-anong kasing-kasing. Puna ang kaisipan ko sa imong kaalam." Sa bersikulo 15, giingon: "Tabangi ako sa pagsulti, Ginoo. Og daygon ko ikaw. O nakita na to, gipakita ang ehemplo sa gibasa ni Brad Ronald, matinaw ang nakasulat sa Biblia nga doon na ba'y gipakita nga ang tao sa Dios na ngayog kaalam? O si Haring David, nagingon si Haring David, ang gikinahanglan mo mao ang matinud-anong kasing-kasing. Ang gusto di sa Dios nga kung tao ka, matinud-anon ka sa kasing-kasing. Pero ingon ni Haring David, pun-a ako sa imong pun-a ang kaisipan ko sa imong kaalam. Unya ningon pag yun si Haring David, tabangi ako sa pagsulti, Ginoo, ug daygon ko ikaw. Mangayo di ag tabang, brado, no? Oo. Sa sistema sa Ginoo nga pamaagi kay kung ang pagsulti nga magingon kag tao ka sa Dios wala naman sa pamaagi, ay dili sa Dios gikan kanang maong tawhana, brado, kay nasupak man ang pamaagi sa Dios. Tinuod. Nakaron, ang pangutana niini, Brad Ron, kini ni ang sa panahon nga si Haring David, nakabato na si David og alam sa iyang pagpangayo niya sa Dios sa iyang gisulti. Sa panahon kang David, Brad Ron, doon na ba'y nangahas sa pagsulong kanya og nagbuhat og pagpamakak og mga pagsulti bisag katong iyang kontra, Brad Ron, walay daganan? Sa panahon ni David, aduna ginangahas, Reverend. Niyaw, basahon na to ang pahayag ni Haring David. Dinig ako, gyapon ko mobasa sa Maayong Balita Biblia kon Biblia ang Katoliko. Sa Salmo, sa 109 nga kapitulo, nga akong pagabasahon rib, versikulo 1 ngadto sa 3, ang atong matagad ingon ini nga atong mabasa. Nagdaig ako kanimo, Dios, pahayag ni David. Ayaw pagpakahilom. Gisulong ako sa mga taong dautan ug bakakon. Pahayag ni David ha, dunay nagsulong niyang mga taong dautan ug bakakon. Nanugilon silag mga bakak bahin kanako. Mapos kita gadyot, Brad, no? Okay. Gisulong di ay si Haring David sa mga taong Dautan. bakakon, oh, mga dautan. Ug nagdayeg siya sa Dios kay nangayo man siya kaalam ug magpatudlo po gani siya kung unsa ang mga paagi sa pagsulti. Pero tungod kay gisulong man siya ni atong mga taong dautan og bakakon, brethren, unya nagnugilon silag mga bakak bahin kanya sa tupa, mabuhat-buhaton bag mga binakak ba. Buhat-buhaton, matumo-tumuon sa panahon ni David. Unsa may gisulti ni David batok sa nagsulong kaniya? Niya sa 3, Reverend, natong ipadayon sa pagbasa gingon. Mangilad kaayo ang ilang gipanulti bisag wala sila'y katarungan. No, kita kaayo klaro, mangilad kaayo ang ilang gipanulti bisag wala sila'y katarungan. Oh, klaro kayo. Oh, walay katarungan. Sa ato pa makabalo musulti pero naa sa mga pagpamakak na karon. Atong tan-awon niining pamaagiha unsay gibuhat ni Mr. Bindilyo, siyang pagbandilyo, mga mahal namong tigpaminaw. May rason siya nga ato kini karong mapabatian nga matod pa niya kung ikaw kuno na ako na'y mga tao nga muingon nga ang kamatayon kuno sa kana kuno pagbuot na sa Dios. Kung dunay mamatay, ang kamatayon kuno, kung muingon ang tao nga pagbuot na sa Dios, sayop kuno na. Nakaron kugi man kini siya mobirada nato, brother, kay gitagaan lagi siyang kaalam. Mao ang atong gi-challenge ang iyang giingon ni Bindilyo nanay tanong nga pangutan ako no ug mosibo ba ang iyang mga gipanulti nga parte sa pulo nga pagbinastos, unsang bastos sa ang giingon sa ilang basan nga gidili ni Ellen Goldwhite kung kanang iyang gipanulti dili man galing bastos. Atong pamation ang iyang mga katarungan nga kung mamatay kuno ang tao, moingon kag pagbuot na sa Dios, sayop kuno kaniya na. Atong patalinghugan. Okay, karon. Sa unsang paagi niabot ang kamatayon, Sister Lab? Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Ang tao sa sinugdan gibuhat sa Dios nga walay kamatayon, pero sa unsang paagi ang tao nakabatok kamatayon? Wala ato basahon. 5:12. 5:12, basa. Ang paghari sa sala ug kamatayon. Busa maingon ang sala, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo, sanglit ang tanang mga tawo nakasala man. Okay. Sa unsang paagi ang kamatayon miabot? Tungod sa sala. Sala. Kung walay sala, walay kamatayon. Kamatayon. Sa ato pa, kung Sulod ang kamatayon tungod sa sala. sa sala. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Okay, karon. Nakita nato nga brethren, nga kung naa daw kuno'y tao nga mag-ingon nga ang kamatayon kuno pagbuot sa Dios, sayop daw ang tao nga mag-ingon nga ang kamatayon pagbuot gikan sa Dios. Karon atong susihon, kung dili ba siya nabutang sa ka alam unta ang angay nga gikan sa Dios, pero kung dili gikan sa Dios, brethren, nga kaalam na Kalamlam. o ang kalamlam na ang pangutana, kung tao ta sa Dios, gitugutan ba sa Dios ang iyang tao sa pagpamakak? Gitugutan ba, sulti ba na sa tao sa Dios ang dili pagpamakak? Oo, mga mahal mo tigpaminaw, ang tao sa Dios sulti niya nga dili magbakak, pero dili ganita tao sa Dios naa gitas pagpamakak. Unsay prueba niini, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Ani Areb, akong pagabasahon dinhi sa Maayong Balita Biblia, dinhi sa Panultihon, Kapitulo 8, bersikulo 6, lapos nato sa 9. Ingon ini ang atong mabasa. Paminawa ang lantip kong mga pulong. Kamatuoran lamang ang isulti ko. Matuod gayod ang ipahayag ko, kay dili ko gustog bakak. Matuod ang tanan nga isulti ko, walay pamakak o panlimbong. Sa tao nga masinabuton, tin-aw ang tanan. Sa daghag nahibaluan, tataw ang tanan. Okay, klaro, kung daghan kuno kag nahibaluan, tataw kuno ang tanan. Sa ato pa, matinaw sa gibasa ni Brad Ronald nga ang kasulatan nagisgot nga basta tao sa Dios, sulti gyud ay sa tao sa Dios, sama ni Haring Salomon. Matud pa niya, matuod ang tanan nga isulti ko. Di gidi ay, pwede nga dili tinuod. Walay pamakak o panglimbong sa tao nga masinabuton. Tinaw ang tanan sa daghang nahibaluan, tataw ang tanan. Sa ato pa, dinhi lamang ining dapita, matinaw na nga makita na to nga sulti di ay gyud sa tao sa Dios ang dili pagpangmakak. Na karon, balikan ta ang gisulti ni Bendilio. Unsay ang gisulti? Tan-aw na to, wa ba siya magbakak nining bahina, Brad Ron? Okay. Atong paminawan pagbalik ang pahayag ni Pastor Mitchell Bendilio. Ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato No, di klaro nga sayop day kuno ang termino kung maingon ka, Brad Ron, nga ang kamatayon pagbuot sa Diyos. Diyos. Eh sa Biblia naman, Brad Ron, matinaw ba itong iyang gisulti? Tinuod ba to siya? Nagsulti ba siyang tinuod o nagsulti sa pagpamakak? Klaro na lang gid kayo nga nagsultis pagpamakak, Reverend. Kay sa katarungan, Brad Ron, kang gikan ang pagbuot sa kamatayon, ngano nga ang tao pod mamatay? Ang Dios niya, basahon nato ang niyatay Biblia nga Biblia sa Kristohanong katilingban. Ani ko mobasa sa pahayag ni Haring David sa Salmo, sa nakasulat sa Salmo, Reverend, atong pagabasahon dinhi sa Kapitulo 94, unya ang bersikulo 8 ang atong pagbasa, kining Biblia nga Kristohanong katilingban nga Biblia gingon: "Hinumdumi ni kuanggol nga katawhan, kanus aman mo makasabot mga buanga mo?" So doon gipahayag din ni Reverend sa atong nabasa nga matud pa sa pagpahayag nga dunay pagpahinumdum, dunay gitawag nga mga kuanggol nga katawhan, kanus adaw kamo makasabot, giingon pa gyud mga buanga mo. Oh. Di nakita, reklamo ra ba siya, bro, nga ginganlan ko no nato siya og kwanggol, personal ko no na. O gingan lang ko na to sa buang personal ko na. Ang Biblia nagisgot niya na. Ha? Karon, di ba ka mahimong kwanggol, Bindilyo, kung pananglitan mapamatud-an nga kining gisgutan nga ang kamatayon, kung ang tao moingon nga ang kamatayon pagbuot sa Dios, sayop na, di ba di ta mahimong kwanggol nga na? Karon, kung doon na may gisgutan sa Biblia nga mga buanga mo, mga kwanggula mo, sa Biblia ba, Bradron, kadto bang gisgutan nga mga buang mo sangko ba pod sa kamatayon, Bradron? Musangko, Reverend. Nya basahon na to. Sa mauro gyapon Biblia ang Kristohanong katilingban sa pahayag ni Haring David sa Salmo sa iyang kapitulo 49 bersikulo 11, giingon: "Makita niya nga bisan ang maalamon mamatay. Ingon man ang buang ug kwanggol." So mamatay gyapon diyang buang, kwanggol. Apil pod ang mga maalamon. "Ang tanan unya ibili nila ang bahandi og katigayonan." Busa. So way gipili. Oh, way gipili, Bradron. Makatawhan man ka sa Dios, gitawag kag maalamon, o dili ka katawhan sa Dios, gitawag kag kwanggol o buang, mo sinatig kamatayon. Okay, gusto man sa Dios nga ang iyang makatawhan mahimong maalamon, Bradron, pero dunay kalainan sa nahimong buang. Tinuod, tinuod. Oh, og nahimong nga kwanggol. Oh, waday na sa Biblia. Nakaron, pero wa mag-mention og kinsa ng tawhana. No. Pagka mahimo kang kwanggol, mahimo kang buang, e gitudlo ba sa Biblia sa unsang paagi, Brad Ronald, matawag ang tao nga buang, biblically speaking? Ani are ba kung pagabasahon dinhi sa SDA Bible, dinhi sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1, ingon ini ang pagpahayag: "Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug maoy usa ka buang." Oh, nakita nato. Ang 19.1, klaro kayo ang Seventh-day Adventist nga Bible, Seventh-day Adventist Church. Pabor, bradron, sa ilang Biblia. Kay naa gani tatak o logo sa ilang Biblia, bradron. Naa gyud, klaro. Unya, nag-ingon nga ang kabos nga tao maayo pa kung maglakat, naglakat siya diha man sa pagkahingpit sa kasing-kasing, bisag kabos siya, pero maayo na kay kaniya nga sukwahi siya ang mga ngabil ug mao'y usa ka buang. Idi kung magsukway dita sa mga ngabil mo di usa ka buang, kay ngano man ato nang napamatian nga matod pa niya, kung mag-ingon daw ka nga ang tao, kung moingon ka nga ang kamatayon pagbuot sa Dios, Sayop na. Sayop kuno na. Balikan ta sa God ang kining giingon niya nga para mapamatian nato. Balikan na to. Sa ato pa, sayop ang O niya ato maplastar ang dagway ni Bindilyo gyud nga mo'y namulong, no? Yeah. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Oh, di klaro. Sayop gyud daw ang termino kung moingon ka, kung tao ka, nga moingon ka, nga ang kamatayon pagbuot sa Dios. Eh, kung sosiho naman nato ang Biblia, brethren, ang kamatayon ba, dili ba ang Dios mo yung nagbot bisan pa nagkasala? Sumala sa Biblia, brethren, dili sa baba ni Mr. Bindilyo nga nagbandilyo. Ang pagbuot sa kamatayon, Ang Reverend, nagbuot sa kamatayon, o ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Busa nakita o makita gid nato nga kinis Bindilyo dili tao sa Dios kay naa niyang kinayas pagpamakak. Niya sa Kristohanong katilingban gihapon ako rin basahon. Ani ko mobasa sa pahayag ni Propeta Jeremias sa kapitulo 10 bersikulo 23 sa Kristohanong katilingban nga Biblia, gingon: "Sayod ka, Ginoo, nga ang kinabuhi sa tao dili iya. Dili siya makabuot sa muabot sa iyang kinabuhi." Sa ato pa di ay ang kinabuhi sa tao dili di ay iya. Nakaron kay ang kinabuhi sa tao Dili man di ay iya, di dunay nagbuot sa atong kinabuhi kung mahanaw na, Bradron. Tinuod. Pero matod pa ni Bindilyo nga nagbandilyo, Sayop kuno, o muingon kuno kung ang tao kuno nga mamatay ug ingon nga kabubuton sa Dios, sayop na. Oh, nakaron. Kay sayop man di ay atong tan-awon. Wala man, dili man ang gikan ang kinabuhi sa tao diha sa tao, Bradron. Tinuod. Nakaron, kinsa may nagbuot sa kamatayon sa tao? Kay matod pa niya, sayop man kuno, Brad Ronald, kapag ka ang gisgutan nga mag-ingon ang tao nga ang kamatayon pagbuot sa Dios, unya ang mga tao sa Dios gididaan man o wala man nila ang pagpamakak, Badron, puno sila sa kaalam og matin-aw kini. Pero kung isalikway gani sa tao ang matuod nga kaalam, matod pa magantos gyud ang tao, Bradron, kay ngano masukmatan man siya. Di sa yun ang sukmatan ta oy, unya mag-ingon tag tao sa Dios. Wow kay na. Oh, unsay may puriba, Brad Ronald? Anyari ba kung pagabasahon sa Biblia na ang maayong balita? Ingon sa Maayong balita Biblia, no? Maayong balita Biblia dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 39, ingon niini ang atong mabasa. Karon ilha ninyo nga ako ray tinuod nga Dios. Walay wala nay lain gawas kanako. Ako ray mupatay o muhatag og kinabuhi. Musamad ako og muayo usab niini. Walay makailog kang bisan kinsa gikan sa akong gahom. Nakita mo na sa Biblia, matin-aw nga ako ray mo patay nini, kay ang tag-iya di sa kinabuhi, Bradron. Sa tao mo ang Dios. Oh, na ingon ni Mr. Bindilyo nga nagbandilyo, Bradron. Sayop man kuno kung muingon ta nga ang kamatayon sa tao ang nagbuot Dios. Na unsa naman eh, pwede ba nimo mapangutana na Nay tano. Oh, naitano kay ingon man ka nga maayo man gid kang laki katawas Bindilyo oy, kay giganahan lagi. Maayong musulti kuno, Oh. oh. kuno muwali. Nakaron, mao nang atong nakita sumala sa nakasulat sa Biblia nga ang nagbuot sa kamatayon, ingon ng Dios, ako'y mopatay, siya pod maoy mobuhi. Hay pang dugang priba, brethren, nga dili ta maproblemahan og tao ta sa Dios, pero dili ta tao sa Dios, dili ta makabaton og kaalam kun dili kalamlam. Okay niya pa. Gamit na pud tag laing versions Biblia, Reverend, kini ang pulong sa Dios nga Biblia. Ari ko mobasa sa sulat ni Propeta Isaiah sa kapitulo 66 bersikulo 16 ang akong pagabasahon, gingon kini sa pagpahayag. Kay pinaagi sa kalayo og sa iyang espada silutan sa Ginoo ang tanang taong makasasala og daghan ang iyang mapatay. Oh. Grabe no? Sa ato pa, kung magisgot kay kamatayon sa tao, ang Dios mo'y nagbot kay siya'y mupatay sa tao. Ingon ra ba to siya ganina, brethren, nga ang kamatayon makuyanap ngadto sa tanang tao, maayos mo ba sa Roma ba? No. Pinagi sa Sa sala. pagpakasala. Oo. Busa ang kamatayon di ay daw sa tao mao nga gumikan ni ana tungod kay siya nagpakasala. Pero ang konklusyon ba doon, pagka ang tao daw kuno moingon sa pagsulti, brother, nga ang kamatayon pagbuot sa Sa Dios, sayop daw na para niya. Daw bi ang imong gibasang Isayas. Nya ang Isayas nga gibasa ko kay ang Dios mupatay man, Oo. ang nagbuot sa kamatayon sa tao ang Dios man, kinsa may namakak, binilyo? Balikan pagbasa, brother. Okay, balikan ta sa pagbasa, klarohon ta gyud ni. Kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon, brethren. Nya Oo. kinsa man day mukuha sa kinabuhi sa tao kung nagkasala siya? Kay matod pa niya, pag maging ka pagbuot sa Dios ang kamatayon, Sayop na. Sayop na. Ah, mao na diha ron namakak pertig yung pagmamakak nimo, Bindilyo. Diha makita kung kinsa ang tinuod nga katawan sa Dios. Balikan ko pagbasa ang Isaiah 66 bersikulo ang atong 16. gibasa 16 ang Bibliang ang pulong sa Dios. Ha? Niya, basahon ako sa giingon din nga atong nabasa kaganina og balikan ko lang sa pagbasa kay pinagi sa kalayo og sa iyang espada silutan sa Ginoo ang tanang. Ah, wagi makuha na ni Mapisik. Mapisik ang tanang taong makasasala. Ang tanang tao nga makasala silutan sa Ginoo. Unsay resulta, brethren? Og daghan ang iyang mapatay. Kinsa man tong iyang mapatay, Brad Ron? Katong mga tao nga mga makasasala. Kinsay nagkuha sa kinabuhi sa tao nga nagkasala? Walay lain ang Dios kay siya may tagiya sa kinabuhi ug siya po'y mupatay sa tao nga Kinsay nagbuot niya na, Brad Ron? mao ang Dios. Na husto ba Mr. Bandilyo si ang pagbandilyo? Mao na siya naitano, mo among ipangutanan nimo nga ikaw usa ka reactor man ni Bendilio, ningon man kag maayo si Bendilio, maayong muwali karon kana bang iyang pagingon nga sayop kun mingon ang tao nga nga kun mamatay ang tao kabubuton sa Dios, sayop kuno na, unsa may imong paminaw niya na? Lain na pud ang pagkapaka nga ang nakapapaka ang piki, Brad Ron. Drante nga kita mo ay piki, di ba? Nya ikaduha pud, Reverend, magisgot ag Dios sa nabasa ta sa Biblia, ang Dios mupatay, mutudlo og mupatay, Mutudlog kaalam. Mutudlog kaalam. Tinago nga kaalam. Tinago nga kaalam nga siya pud magbuot sa kinabuhi sa tao, siya pud mupatay, pero never ug never gyud nga atong ingnon ang Dios nga kriminal ang Dios. Oh. Ha? Wa gyud sa Biblia nga nag-ingon nga ang Dios dili mo'y nagbuot sa kamatayon sa tao. Oh, di perting pagpamakat. No? Na mo man aron. Na ang pangutana dugang payag sa Biblia, ngano man nga siya mupatay? Kay siya ang tag-iya sa ginatawag og kinabuhi, naa kaniya, di siya nagbuot. Mura bitaw nag kanang atong butang, brother. Di ba? Kinsa may magbuot sa atong mga butang? Ah, kita ra gyud nga tagiya. Dili katong dili tag-iya, Oo. di ba? Masuko man tong ilabtan nimong butang sa dili imuhang kaugalingon, Oh, mas, masuko man tong ang tag-iya. Nakaron, ang tag-iya sa kinabuhi sa tao, Brad Ronald, mao ba ang Dios? Ang tubag na narib, oo. Ang akong pagabasahon din ni sa SDA Bible, Oh, pabor sa ilang Biblia. Oo. Sa Job Kapitulo 12, versikulo 10, ingon niini ang atong mabasa. Sa iyang kamot, anaa ang kalag, sa tanang butang nga may kinabuhi, og ang gininhawa sa tanang katawhan. Busa matinaw, mga malamong tigpaminaw, nga kung sa kamot sa Dios anang kalag sa tanang butang nga may kinabuhi ug ang gininhawa sa tanang katawhan, busa siya ang magbuot sa kinabuhi sa tao, busa sayop siya nga nagyon. Kung may tao nga mag-ingon, sayop ng termino daw nga kung mag-ingon ka nga ang kamatayon pagbuot sa Dios, sayop daw kuno na. Eh, naunsa naman taron ani dong nga og ang tao sa Dios tudluan man sa tinago nga kaalam, nganong nisamok man katago diha nimo? Brother, no, nganong natago man na nakaron? Haing dugang priba, brother, nga ang pagbuot sa kamatayon o ang nagbuot sa kamatayon ang Dios, kung labi nang nagkasala ka, brother, Dios na ang nagbuot kay nabasa na nimo kaganina sa 66 16. 16 sa Biblia. Isayas nga ang pulong sa Dios sa Biblia. Isayas, dungagan pa gyud nato, Reverend. Para lagapak. Para sobra pas lagapak ni. Yeah. Paka. Paka, paka, paka pa. Sa ang pulong sa Dios gyapon nga Biblia, Reverend, ani ko mobasa sa pahayag sa usa sa propeta sa Dios nga mao si Samuel. Sa unang Samuel, kapitulo 2, bersikulo 6 ang akong pagabasahon. Yeah. Gingon sa pagpahayag. Ang Ginoo ang nagabawi ug nagahatag sa kinabuhi sa tao. Siya day muhatag, siya po'y mubawi rapod. Siya ang Dios ang nagabutang kanila didto sa dapit sa mga patay ug ang nagakuha kanila gikan didto. Kinsay nagbutang sa dapit dito sa mga patay, brother? Kay namatay man ang tao gumikan sa pagkasala. Ang Dios rin. Unya ang gingon pa gyud, siya po daw ang mubawi ug siya po daw ang muhatag sa kinabuhi sa tao. Kung ang Dios bendilyo mao ang nagbawi sa kinabuhi, ingnon ba nato nga sayop? Nga sayop ba ang tao? Oh, kung ang tao mamatay pagbuot sa Dios. Oh, sayop ba? Sayop ba na? Naitano, sayop ba na nga sistema? Matay og sa kining dula pa sa bata ba, bradron, kining kasing bitaw, bradron, butangan og PC, PC. unya patuyokon, bradron, kapag ka ang lansang hiwi, bradron. Karandaw ang agi. Oh, karandaw. Kapag ka ang sulti di mabasihan, bradron, nagunsa si Bendilio, nagkinarandaw. Kinarandaw. Murag kasi nga hiwi og lansang. Oh, nagkaraw-karaw. Balido ba mi? Mudala niya ng katarungan na? Oo, may mga akusasyon ka pero kabalik-balik kanunay o natubag na na namo. Di ka lang gusto sa among tubag. Eh ba man Pugson ka ba namo og di ka mo dawat sa among mga tubag sama sa panon kang Kristo? Kamaayo ra ni Kristo motubag ah, pero magtuman ang iyang mga kontra. Buot bang ipasabot kay wa motuo ang mga kaaway ni Kristo sa mga rason ni Kristo, si Kristo dili maayo? Samar na sa giingon ni David, "Gisulong ako sa mga taong bakakon. Bisag wala sila'y katarungan diri kanako." Sama sa imong gibuhat ba? Nahusto lugar ng imong katarungan. Pero tungod kay wa man mahusto ang katarungan, mismo pa ba kami ang moingon nga naunsa na ng imong pagkabakakon? Ikaw mismo sa imo ra makita man gani ron nga magtangag-tangag man gikag taga ron. Nya, ang priba, unsay gisulti ni Mr. Bendelios sa iyang pagbandilyo, brother? Atong paminawon kay siya gid mismo mo inipahayag ang gawas nga atong na-prove sa Biblia nga naagi niya ang pagpamakak, mismo gid siya Reverend militok nga siya bakakon. Atong paminawan gani. Okay. Ni atong pamation ang sulti ni Bendilio nga siya mismo ang nag-ingon nga di na kami mag-ingon nga siya bakakon niya. Atong patalihugan. Roma 3:2, ato basahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan Ano? 3:4. 3:4. Wala gayod kinahanglan manimo maminatud-on gayod ang Dios bisan pa kon bakakon ang tanang mga tawo ingon sa nahisulat. Okay. Kaya unsa na ay? Ang tanang tao bakakon. Ah, bakakon. Ikaw, Sister Kathleen, tao ka kabaw? Tao. Tao, bakakon ka. Oh. Oh. Kana po nag-text na to, tao kabaw? Ambot. Ay kung inang manok lang nag-text. Og naanto po siya tao, bakakon siya. Ah, karon, unsay tambag ni Apostol Pablo, Efeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, unsay giingon? Atong basahon. Ah, wala atong klaro na. Ah, unsa man po noon na. Ephesians. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Efeso. Oh, Roma 3:2, ato basahon. Klaro kayo no, brother? Nihaom gid, Reverend. Nihaom siya, "Ako bakakon ko. Ako bakakon ko." Na mister ba kami nag-ingon nga ikaw Bendilio bakakon? Eh dili, ikaw na mismo unya kato ang imong mga rason sa ato nang napamatian sa unahan. Unya unsa pa gyud ang iyang rason sa iyang pagkabakakon? Ikining lapida ko no, English ko, English word ko no na mao nga atong gi-challenge si Mr. Bendilio nga kung magbandilyo ka o gi-challenge nato si Nanitano. Nga ipangutana ko no kay maayong laki man ni nga magwali kining lapida ba, English word ba ni? Niya ato pabation og dinhi ka magsukad sa pagpangutana mong amo kang gihatagan lugar, among gigamit lugar ang imong katungod kay matod pa nimo nga bisag pobre ang imong ngalan, matod pa, pero sa kahanginan ilado ka. Printed eh. Ang ga-print ani gyud ang Watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia, mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Sama sa cross, istaka man na dire. Ah, atong himuon, atong basahon. Unya, ug mutuo sila ani, di ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila mutuo og cross. Unya ang lapida, mga kaigsuonan, English word man na. Unya ang lapida, mga kaigsuonan, English word man na. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Ha? Muna nga sayop gyud ang ibutang ng in English sa Bisaya, ibutang ng in English sa Bisaya. Unya ang lapida, mga kaigsuonan, English word man na. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Ha? Muna nga sayop gyud ang ibutang ng in English sa Bisaya. Okay. Klaro nga English word kuno na nay matod pa sa pagtahod ni Bendilyo niya nimo. Pangutan ako no, asa ang priba niya nga kanang lapida kay nabasa mo gud sa ikaduhang Hari 23:17 sa Biblia nga iyang gigunitan, bradron, ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Abi kay nabasa man ang the word nga lapida insa sayop na. Labi na nga kanang the word nga lapida English na nya sayop na nga ang English isagol sa Bisaya. Bisaya kay sama kuno ang lapida maker. Isa English word mo na. Bendilyo, dong. Ikaw ra ba'y nakakitaan ng lapida maker? Na karon kay matod pa nimo bakakon man ka ba daw ka, ikaw rin nagsulti niya na. E kini bang lapida, Brad Ron? Kini ba English word ba ni? Mga mahal namong tigpaminaw, Brad Ronald. Okay, atong klarohon nga kining lapida dili ni English word, basta dugang nga pagpamakak nimo, Bindilyo. Imo ra bang gipamugatan gyud nga kanang lapida English word gid na. Nya tay referensya reference nga usa ka diksyonaryo nga dili kasupak sa Biblia nga atong gigamit nga referensya. Kung kasupak na diferensya naman na. Sa usa ka dictionary nga naguluhan, an English Cebuano Visayan Dictionary by Rodolfo Cabunsi. Ani ko mubasa sa pahina 451, atong kuhaon ang lapidang word nga gikan sa gravestone. Yeah, gravestone. English word ang gravestone. Gihatag dayon ang hubad sa noun sa gravestone, lapida. Kini diyang lapida usa ka Spanish word. Ah, gini ni ang gitawag, Brad Ron, no, og kabunsi nga gitawag og an English, atong makita man ni, no? An English Cebuano Visayan Dictionary, matinaw, no? Unya Cebuano man day na o Gikan sa Espanyol or gikan Spanish word. sa Espanyol. Oh, giadapt naman na sa atong pinulungan nga Cebuano kay lapida kasagaran nga ilitok sa mga Cebuano, lapida, lapida man gina usa ka Cebuano, dili English word. Karon, Brad Ron, kay ang English niya na katumang imong gitawag og Gravestone. Gravestone. Mao to English word. Natanaw na to, Brad Ron, no, sa Merriam Webster Dictionary, unsa ba ang gihatag nga definasyon may sa gravestone, Brad Ron? Kay okay, may English ana sa lapida. Okay, atong tanawon sa Merriam-Webster Dictionary or dictionary sa word nga gravestone. Nga ang gihubad sa noun sa Cebuano, giingon na siya og lapida, gravestone. Giingon dayon, a burial monument. Unya nay mga synonyms nga gihatag. Ang headstone, ang monument stone or tombstone. Unya kining synonym sa gravestone nga ang hubad lapida, mao ni siya ang headstone. Ang headstone dayon gihatag gyapon ng definition sa Merriam-Webster Dictionary, gingon din a memorial stone at the head of a grave. Mao ra gyapon ang synonyms na gyapon ang gravestone, monument or tombstone. Oh, nakita nato ang kabakakon, mga mahal namong tigpaminaw. Nakaron, unsa man? Oh, na ay panultihon. Mga mahal namong tigpaminaw, unsay panultihon? Proverbial sayings, proverbs, nag-ingon niya atong makaplagan nga sa bibig nahuhuli ang isda. Kay siya naman nag-ingon nga bakakon siya, ato makita, Brad Ron. Nga siya makita nato nga sa Tagalog proverbs, sa bibig nahuhuli ang isda. Oh, atong nakita. Oh. Dako dako pud ni nga isda, Brad Ron, no? Dako gyud. Oh. Napay- Abi nato og kuan, Brad Ron, kini ni ang si tawag ani kining tuna ba? Tulingan. Oo, kining naa sa dapit sa GenSan bitaw nga dagko nga mga isda. Mga blue marlins. Ana. Na nganong matagaan? O ikaw ra may nagsulti nga bakakon ko, bakakon ko. Eh, atong balikan ang imong pag-ingon nga bakakon ko, atong mapamatian, mga mahal namong tigpaminaw. Kami ba'y nagsulti nga siya bakakon? O dili? Pero og mosulti po mi, mapamatud-an gumikas ang pagpamakak niya inyong patalinghugan ang gisulti ni Bindilyo. Nga siya. Roma 3:2, ato masahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan Ano? 3:4. 3:4. Wala gayod kinahanglan maminatud-on gayod ang Dios bisan pa kon bakakon ang tanang mga tawo ingon sa nahisulat. Okay. Kaya unsa na ay? Ang tanang tao bakakon. Ah, bakakon. Ikaw, Sister Kathleen, tao ka kabaw? Tao. Tao, bakakon ka. Oh. Oh. Kana po nag-text na to, tao kabaw? Tambot. Ay ko nang manok lang nag-text. Og naagdo po siya tao, bakakon siya. Ah, karon, unsay tambag ni Apostol Pablo, Efeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, unsay giingon? Ato basahon. Ah, ano atong klarohon na? Nausa man po noon na. Ephesians. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Oh, di klaro, klaro na, mga mahal namong tigpaminaw. Anong dili bakakon? Pati pa ang pag Kamatay sa tao gumikan sa iyang pagkasala. Sayop kuno ang tao nga mogamit sa termino nga pagbuot sa Dios ang kamatayon sa tao. Nabasa na. Ang Dios mapatay. Oh, ang Dios mo patay tungod sa ilang pagpakasala. O di napamatud-an nato mo sa katong tanan unsa mang mga rason nga wala namo maabot tungod sa oras, makalao mo nga amo ka ng permanenteng matubag, mga mahal namong tigpaminaw. Pero kay miabot naman ang oras, sa ngalan na lamang sang magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kaubang ebanghelista o ministro. Kini usab si Brother Ronald Kanyaman. Kini usab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa padayon nga pagbuwag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa 2 ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang Mga Langitnon Lamdag sa Kinabuhi nga mohatod kahayag, paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag.